usab kita o dinhi sa balaang kasulatan. Apat sa dili pa, ato ano ang iduko atong mga ulo alang sa pagampo atong gihangyo si Evangelist sa pagampo alang sa ato ang programa. Dalaygon og silimbaho namong Amahan, ikaw ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Yung mataho, mga takna sa kabuntago, nagaduol kami o Dios sa inyong halangdon og kamiling nga presensya. Ginong Dios pasayloa ang matag usa kanamo, kundi kami napakyas, nakatubo kami kanimo. Amahan nga balaan, pasayloa ang matag usa aron kami takos makaduol sa imong trono ning takna sa kabuntago. Sa pinasahi Ginong Dios anya nausab kami nining takna alang sa pagmensahe sa lanog sa kamatuoran, nining takna sa kabuntagon. Ginong Dios nagaampo ko kanimo kauban ni Elder Pasukin nga ikaw magapanalangin kauban sa among treasurer. Itugot Ginoo nga ang gahom sa balang Espiritu Santo magagiya sa matag nagapatalinghog niining taknaa sa lanog sa kamatuoran. Amahan nga balaan, sahid ikaw sa tagsa-tagsa sa mga problema nga giatubang sa mga katawhan nga nagapatalinghog gani mga taknaa. Ako nagahangyo o nagaampo Ginoo, ikaw magapanalangin sa tanan nga mga nagapaminaw ni mga taknaa karon. Ug itugot Ginong Dios nga ang balang Espiritu Santo magapuyo sa tagsa-tagsa ka pamilya nga ilang girepresentaan aron ang panalangin mabatnan sa matag usa kanamo. Ining takna sa kabuntagon samtang kami magatuon sa pipila ka mga gutlo. Itugot Ginong Dios nga ang gahom sa balang Espiritu Santo magagiya sa matag pulong nga magagawas sa among mga ngabil gikan sa balaang kasulatan. Ug itugot Ginoo nga nining takna imo kaming gamiton alang sa pahayag sa kamatuoran. Nining takna Ginong Dios ako nagaampo na ang imong panalangin mabatnan sa tanan nga naminaw ug ang mga balatian nga gihambin sa amo nga mga kaigsuonan, mga pinalangga namo nga mga higala ang ilang mga balatian. Ginong Dios ako nagahangyo kanimo, dili kami malipayon Amahan kun aduna kami gipamati sa among panglawas mo. Sa ako nagahangyo na ang imong panalangin mabatnan nila, nga kaming tanan makapatalinghog niini nga programa, maayo ang amo nga mga balatian ug ikaduha amo usab matagamtaman ang kasulbaran sa among nga problema. Salamat Ginoo sa imong panalangin ni imong giandam alang sa matag usa kanamo, ug salamat sa pagtubag nimo sa among pagampo. Amo kini ginasalig sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Mga kahigalaan, sa dili pa ta mo padayon ato nang paminawon ang atong team song.
Mga kahigalaan, mga kaigsunan, ani ana usab kita karon ining oras sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan sa dili pa ko mo padayon sa unahan, magapasalamat una kami sa mga katawhan nga niya nagasunod sa atong programa, maminaw sa mga pulong sa Dios niining ato ang tulumanon lanog sa kamatuoran. Salamat sa mga elders nga nagapaluyo niini sa nagkadaiyang simbahan, sa mga katawhan nga anaa na ilalom sa mensahe sa tulo ka manulunda. Daghang salamat kaninyo. Ingon man sa kang Engineer Israel Reformina, kang Engineer Abner Calapis, nga maoy mga facilitators aning ato ang programa lanog sa kamatuoran. Ug ingon man sa Carpo family, na karon nagapatalingog sa ato ang pagmensahe, kang Elder Junel Gaga Ferolino, Elder Dodong Monteclaro, o sa mga Monteclaro family. Natong miaging Domingo, Miyerkules, atong gisgutan mga kahigalaan, mga kisunan, may tungod sa kaning mga patay. Ang mga patay, mga kahigalaan, mga kisunan sa diha nga sila wala na, adunay mga grupo sa nag-angkon nga mga Kristiyano. Nag-angkon nga mga Kristiyano lamang, apan wala sa buhat. Kay nganuman, nagtudlo og mga doktrina nga wala sa balaang kasulatan. Nagtudlo og mga doktrina supak sa balaang kasulatan. Kay nganuman, muingon nga ang mga kalag mubalik, unya gamiton ang mga ginikanan, mga igsuon, mga paryente, unya tagaag sakit, haron nga mahinumdum kanila. Unya moadto dayon sa mga albularyo, adto dayon sa mga espiritista, moadto dayon sa mga magpapalad. Unya ang kaning mga tao sulti usab nga moingon na ikaw gihangop ka sa imuhang apuhan, ikaw gihangop ka sa imong inahan, gihangop ka sa imong mga igsuon. Dayon haron nga mawala ang sakit nga may takboy sa imong lawas, nga mao'y nagpahinumdum kanimo nga ikaw gihangop ka, moadto ka sa pari, magpamisa ka. Unya ang nakaparat lang mga kahigalaan, mga kaigsunan, kay kung magpamisa ka, magbayad ka. So mao na siya ang doktrina nga wala sa Biblia. Mao na siya ang doktrina nga gihimo lang magkalagdaan sa tao. Di man gyud nimo mabasa sa balaang kasulatan. Unya raba, musulti nga, kung ikaw mamatay, kung gamay kang sala, nga dili angayan nga makasulod sa langit, adto ka ibutang sa purgatorio, o didto magpinitensya ka. Namo hinungdan usab, nga ang mga ginikanan usab, nga mga buhi, dinhi sa kalibutan, magpamisa usab, iyawat na lang, nga ang kalag, mahawas gikan sa purgatorio, o niya makasulod nga to sa langit. Which is nga, di yun mo mabasa din sa balaang kasulatan. Sa gamay pa kung mga kahigalaan, mga kaigsunan, ang tudlo sa mua, kung ikaw makasala, makapangawat ka o kwarta, ang kanang kwarta nga 5 centavos imong nakuha, imuha ng pasanon dito sa purgatorio. Hangtod nga ikaw, maluwas na pinaagi sa pagpamisa. Nya pasudlo na dayon ka ngadto sa gingharian sa langit. Which is nga, dili nimo mabasa dinhi. Na ang question karon, asa man day ang mga patay karon? Asa man day ang mga patay? Ang hug mga kahigalaan, mga kaigsunan,
nagsulti anita sahog mga kahiglaan. Asa ang mga patay karon? Oh. Niatong miaging Miyerkules atong gisulti dinhi atong gipahayag nga sumala sa balaang kasulatan nga atong nabasa sa Job kapitulo 7 nga ang mga patay di na mubalik dito sa ihang panimalay. Ang mga patay dili na mupakita ngadto sa ihang panimalay. Kung doon na manggali magpakita mga kahiglaan, mga kaigsunan, si Satanas na kay gasigi kag handom sa imuhang amahan, inahan, igsuon, sige kag hilak, sige kag hilak nga kagilaan, mao na nga si Satanas usab mupakita, akong igsuon, akong inahan, akong amahan nagpakita nako. Nga anino lamang. Anino mga igsuon, dili nimo mailhana siya. Kay anino? Ang maog yun ang purmaha sa inaw. Dili nimo mailhana siya. Mga higala. Ang nakakuan lang diha, kay si Satanas, makakopya sa imong panagway, dili gyud nga kining dagwaya nga makita. Kundi anino lamang. So kung ikaw, mutuon ni ana, ikaw nalimbungan ka. Kay si Satanas maglilimbong. Gikan pa sa sinugdan. Kung sa gihimo niya sa atong ginikanan, iyang gilimbungan. Nga nag-ingon, dili mo mamatay kung mukaon mo sa prutas. Nakaron. Ang Ginoo misulti nga, kamo mamatay gyud sumala sa gipahayag ni Evangelist, nga mabasa diya sa Genesis kapitulo 2, versikulo 17. Unya, ang gi-counterpone ni Satanas, ingon po si Satanas, dili mo mamatay. O sa isulti, imo po na mabasa diya sa Genesis kapitulo 3, versikulo 4. Di ba naglimbong, unsa may nahitabo? Wa ba diya tao nga namatay? Namatay, tanang tao namatay. Gawas lang kang Ginoong Hesus nga gilalin sa Ginoo ngadto sa langit, kang Elias ug kang Enoch. Tanan, nakaangkon kamatayon, si Hari David. O kinsa pa ng mga patriarka nato nga mo'y ginikanan sa atong pagtuo. Si Abraham namatay. Si Isaac namatay. Si Jacob namatay. Wala matuman ang giingon si Ginoo nga mamatay. Natuman. So sa giingon ni Satanas, adili jud mo namatay. Naabay tao nga wala mamatay karon. Tanang tao nang kaangkon og kamatayon. Kay nganuman tungod sa sala, kay gisunod sa tao ang yawa si Satanas. Mausab karon ang mga tao gisunod usab si Satanas. Kay nganuman nag-ingon Ginoo nga ang tao mamatay, miingon si Satanas nga dili mamatay. Nakisa may nagsulti sa tinuod karon. Di ba ang Ginoo? Naasa man Satanas karon? Naa ba siya gibuhi? Wala. Muna, ang patay karon asa man? Asa man ang patay karon? Mga kikilan magkiksunan? Ingon dire. Job, kapitulo 14, versikulo 12. Ingon dire. Sugod tag 10, apan ang tao mamatay og igalubong. Di ba nga ini kamatay sa tao atong ilubong? Mo ni insakto, mo ni tinuod. Igalubong. Dayon, ang gininhawa sa tao, mabugto. Kung mamatay ang tao, dili ba mabugto ang gininhawa? Bugto na. Kaya nga naman, wala na ang iyang gininhawa. Ang iyang espiritu nga naghatag kinabuhi, wala na. Ming bulag na niya. Muna ang gininhawa, mabugto. Ughayin naman siya karon. Asa naman ang minatay? Nasa yuta. Usa ni ana nga nasa yuta namatay. Si Birhen Maria. Pangutana karon, si Birhen Maria nabanhaw na ba? Wala pa, kay wala pong balik ang Ginoo. Kay pagbalik sa Ginoo, mao na panahon sa pagbanhaw. Unya, pagbalik sa Ginoo, panahon sa pagbanhaw, ang iyang banhahon pag-una sumala sa ato ang nasayra na atong nadunggan gikan kang evangelist. Nga ang una niyang banhahon, ang kadtong mga taong matarong.
ang mga taong mataro mo na una niyang banhawon mga kahigalaan, mga kaigsunan. Na usa na ni ana inigbalik sa Ginoo, banhawon si Birhen Maria. Oh, unya nganong ato mga ampuan si Birhen Maria. Nga naa man na sa yuta. Wa magyungkay mabasa dinhi sa balaang kasulatan nga si Birhen Maria gibanhaw na sa Ginoo sa ihang anak nga si Hesus o gidala nito sa langit. Di gikakabasa ani dinhi sa balaang kasulatan. Hinuon imong mabasahan nga ang mga patay naa na karon gilubong, sumala sa atong gibasa karon. Ang iyang gininhawa nabugto ug hain siya karon naa sa lubnganan. Na 12 nag-ingon rin, mausap ang tao, mamatay, dili na mo balik. O tanawa, ay nibalik si Tagpulano, si Juan de la Cruz, nibalik. Nagpakita nako. Wa na mga igsoon, di na mo balik. Asa sila karon? Naa sa lubnganan. Kung imong kalkalon, ang imong makita bukog. Punay tinuod. Kaya nga naman, ang tao, gikan sa abog, inig kamatay, adto usab mubalik siya sa abog. Kay mao nay realidad sa tao. Now karon, kung ang tao mamatay, nga anaa siya sa bisyo, anaa siya sa pagbuhat og dautan. Asa naman sa balik sa Ginoo? Inigbalik sa Ginoo mga kahigalaan, mga kaigsunan, dili pa na sila banhawon sa Ginoo. O niya na sila banhawon sa Ginoo, inig pakanaog na sa balaang syudad nga gikan sa langit dinhi sa yuta. O niya si Satanas, niya ng panahon na gibilanggo man na iyahang usab nga konbertiron tong mga tao nga banhawon sa Ginoo nga ilang sulungon ang balaang syudad. Pagsulong sa balaang syudad, sumala sa atong mabasa diya sa pinadayag, unsa man nila, libutan nila, dayon ilang ilogon. Mo na panahon nga, ang kalayo nga maong impyerno ipakanaog sa Dios, diha nila, o sila sunugon. Sila torturon sila, itorment sila forever. Mo na mahitabo sa tao. Nakaroon, mga kiglaan, mga kisunan. Nag-ingon ra ba ang balaang kasulatan nga atong mabasa dinhi sa Proverbio? Hinuklugin ninyo mga kahigalaan, mga kaigsunan. Huna-hunaa gyud ninyo sa kapituan ug pito kapilo. Huna-hunaa gyud ninyo. Kung kita mamatay, nga ana kita naglunang sa kasalanan, naa kita misunod sa pagtulunan sa mga tao nga walay laing gihuna-huna ang ilaha lamang kaugalingon. Wala sila magtudlo o kaluwasan, kundi ang gitudlo kalawasan. Nganong kalawasan man? Gusto nila nga sila mabuhi pinaagi sa mga tao. Muna siyang kalawasan. Dili kaluwasan. Tanawa, sabtan ninyo mga kahigalaan, mga kaigsunan. Nag-ingon ang Proverbio Kapitulo 28, versikulo 4. Sunda ko ninyo mga kahigalaan. Nag-ingon, kadtong mubiya sa kasuguan, nagadaig sa taong dautan. Tanawa ha? Kita nga mubiya sa kasuguan, kita midaig sa taong dautan. Kinsa maning taong dautan, kanang nagtudlo nga wala na'y kasuguan. Muna'y taong dautan. Kaya nga naman, naata sa grasya. Kung magsaligtag grasya, mga kahigalaan, mga kaigsunan, na ang Ginoo wala ta diha, kaya ang atong gisaligan ang tao, unsay may mahitabo na to. Kung tao mo itong saligan, kalaglagan, basahon na to ang Jeremias. Nag-ingon din Jeremias, Kapitulo 17, versikulo 5. Mao kini ang gingon ni Jehova, kisa nag-ingon ang Dios, Jehova, tinunglo katong tao nga nagasalig sa tao na mahimo kang tinunglo. Unsa man ang tunglo? Sa English pa na, cursed.
Kay tinumlo ka ang pangutana, aduna ba kay kaluwasan? Ngit-ngit pa sa alkitran ang imong kaluwasan, mga kahiglaan, mga kaigsunan. Muna nga gamito na to ang ato ang hunahuna, ang atong kasing-kasing. Gitagaan tag hunahuna sa Ginoo, gitagaan tag kasing-kasing haron mo bati. Kung naghandom tag kaluwasan, mga kahiglaan, mga kaigsunan, paning kamote nga biyaan kanang mga tao nga nagtudlo nga wala nay kasuguan. Kay unsay giingon sa proverbio, ato nang nadungog, mga kahiglaan, mga kaigsunan, baliko na to. 28. Proverbio 28. Baliko na to, mga kahiglaan, mga kaigsunan. Nara. Tinunglo ang tao nga musalig og tao, nan ang pagtudlo sa tao nga wala nay kasuguan. Ang pangutana diha, aduna ba kay kaluwasan? Maingon din, wala na ta magkuana ng kasuguan kay ihara na sa Israel. Anian nata sa kuan sa panahon ni Kristo. Si Kristo nagsulti ba nga ang kasuguan ihang giwagtang? Ato man ba nang mabasa nga ang kasuguan ihang giwagtang? Mauna siya, mga kahiglaan, mga kaigsunan. Di yung kakabasa anak nga ang kasuguan iyan ang giwagtang. Bisan gani sa usa ka kudlit na lang, tulpok, dili gina pagasayloan, hangtod matuman, unya karon giwagtang. Unsa hinungdan nga ang mga tao karon? Patay dinhi, patay dito, kawat dinhi, kawat dito, panapaw dinhi, panapaw dito. Kay nag-ingon na nga walay kasuguan. Muna'y usa ka sakit kaayo nga maghitabo nato, mga kahiglaan, mga kaigsunan, tungod usab sa tao. Kay nganuman ning salig mog tao, tinunglo ang tao nga musalig og tao, sumala sa atong nabasa. Dayon, unsa pa ang giingon sa Ginoo? Apan ang mga magabantay sa kasuguan, nakigbisog batok kanila. So kung magbantay ka sa kasuguan, mga kahiglaan, mga kaigsunan, nakigbisog ka sa imuhang pangulo nga nagsulti nga wala nay kasuguan. Nakigbisog ka. Wala ka makigbisog sa Dios kundi tao. Hinunua ang tao, mahimo ka na siya nga mamatay tungod kay tao. Ang nakaparat lang ani, mga kahiglaan, mga kaigsunan, kung atong atong isalig ang ato ang kaluwasan ngadto sa tao, ngit-ngit pagyud sa alkitran ang ato ang paglaom. Kung kita naghando man og galing, mga higala, nga kita mga luwas, munay bantayan nato. Unya ra ba niingon ang Ginoo, iyahang pahamtangan og silot aning 7 kahampak ang mga tao nga nagadumili sa pagtuman sa ihang kasuguan. Asa na to babasa na? Basahan, mga giglan, ang tibuok chapter sa Revelation chapter 16. Basahan na. Pag-abot sa Revelation chapter 18, nag-ingon ang Ginoo. Ato na lang basahon chapter 18 para nga sigurado, mga kiglaan, mga kaigsunan. Nag-ingon siya. Nag-ingon siya din chapter 18. Nga, versikulo 4, nag-ingon rin, unya nadungog ko gikan sa langit, ang laing tingog nga nag-ingon. Gikan sa langit, ang laing tingog nga nag-ingon. Gumawa kamo kaniya, mga katawhan ko. Unsay sugo sa Dios? Muguwa ta gikan sa kamot ni anang tao nga nagtudlo nga walay nay kasuguan, kay matinuglo ta diha. Uguwa kamo diha, mga katawhan ko. Nag-ingon ang Dios. Gikan sa langit, usam nang tingog nga gikan sa langit, kisay nagsulti? Tao? Dili, kundi ang Dios. Ang iyahang tambag nato, naghangyo ang Ginoo nga nag-ingon, gumawa kamo diha, mga katawhan ko. Padayon ta. Aron dili kamo makaapil sa iyang kasalanan,
aron dili kamo makaambit sa ilang mga hampak. Hampak kundi ay ni sila mga kahigalaan mga kaigsunan. Nan kung dili ta mo gawas diha, apil jud ta sa hampak. Unsa man ang hampak? Ha? Imo na mabasa diha sa Pinadayag 16. Tibuok chapter ana, mga kahigalaan mga kaigsunan, basahan na. Kay nganuman, unang hampak ay hatag nimo sa Dios. Mahibawaan na nimo nga wa na gyud kay kaluwasan. Kon maigo ka sa unang hampak, unsa man ang hampak nga ipakadaog sa Dios nganhi sa mga tao nga nagadumili sa pagtuman sa iyang kasuguan, sa iyang sugo. Ang hampak nga diin mo tapot sa imong lawas nga ang kaning kabahong nga wala gyoy pagkaayo gikan sa imong lapalapa paingon sa imong alimpulo. Nibalo na ta mga higala kung unsa kahapdos ng kanang hubag nga kabahong. Mahibaw-an na nimo mga higala nga ikaw naigo na ka sa hampak, unsa kasakit na. Unya, di pa jud ka mamatay ni ana. Ha? Paantuson kya, jud ka sa Ginoo. Mangita ka kamatayon, di ka di ka kakita sa kamatayon. Bisag pag-amba ka sa tumoy sa kahoy, nga lawaan, paubos, di jud ka mamatay. Kay ang kamatayon, muli kay gikan nimo. Muna'y pinakapait, mga kahiglaan, mga kaigsunan. So, asa itong sundon? Ang tao ba? O ang Diyos? Ang tao, ang gihimo sa tao, haron lang siya ang iyang lawas magapabilin nga buhi. Magtudlo sa mga butang nga supak sa balaang kasulatan. Kay nga naman, ang iyahang gitinguha, iyaha lamang kaugalingon. So, bantay, kung kuanta mo pasilong ta sa kusog sa usa ka tawo, ang ato ang dangatan mga kahigalaan mga kaigsunan, maugyod ang kalaglagan. Kaya ang tanan nga misupak sa balaod sa Dios, ang tanan nga misupak sa sugo sa Dios, ang tanan mga mialkontra sa kasuguan sa Dios sa una si Satanas. Kay si Satanas mo'y unang misupak sa Dios. Ha? Tanawa? Muna, ang mga nangamatay, mga kahigalaan, mga kaigsunan, sa gikaingon ko na, gikaingon na ni Evangelist, nga anaa pa sila karon sa yuta. Gapaabot sa ikaduhang pagbalik sa Dios. So, Evangelist, unsa pagyoy mga butang nga gikinahanglan nga atong mga kahigalaan, mga kaigsunan, mahibalo ni ini, haron sila ma-aware ni ini, haron sila mugawas ni anang pagtulunan nga hiwi, supak o sana dili mabasa sa balaang kasulatan, supak sa kabubuton sa Dios. Salamat kay Ler Pasokin sa mga topic nga atong gisgutan. Kini bang pulong na kalag ato nang na sinati igsuon nga usa kini ka butang nga angay nato tagaan o taas nga pagtagad tungod kay atong na tun-an sa miagi nga ang tibuok balaang kasulatan gitugas sa Dios alang sa tao. Kung kining balaang kasulatan nga gitugas sa Dios sumala pa sa gisulti sa atong Ginoo, ingon siya nga susihan ninyo ang balaang kasulatan. Ang balaang kasulatan mo itong susihon. Dili kay atong himuon ang pagsunod-sunod sa mga gikabilin-bilin sa ato ng mga ginikanan. So ang ato basihan nato gyud ang balaang kasulatan ni Ginoo. Kay kining balaang kasulatan wala may relihiyon gidalaan ni God.
Ang balaang kasulatan igsuon, pulong gini sa Dios. Ug kini nga balaang kasulatan alang ni sa tanan nga tawo, alang sa tanan nga mga pinalangga nato nga mga higala ug mga igsuon nga karon nagapatalinghob sa ato nga live. Mga namo mga higala mga kaigsuon nga naakaron sa nagtatag sa inyo kalingkuranan o nagtuon ta sa balaang kasulatan atong handumon nga kining pulong kalag dili ni tinuod nga dunay kalag nga mobulos sa mabuhi, dili ni tinuod igsuon ato nang natun-an sa miagi. Ug labaw ng dili tinuod nga kaning tawo nga mamatay ug dautan ang kalag tuwa dayon sa impyerno. Labaw ning dili tinuod. Kay ngano man tan-aw ra gud ng mga pag-ampo nga gihimo karon sa atong mga higala. Sa panahon sa ilang pag-ampo, imong madunggan ang maong pag-ampo nga si Kristo ningkunsad sa impyerno. Ug sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Ug mingsaka sa langit. Umilingkod. Ug milingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa nga tanan. Nasa pag-ampo paminaw ni Magsuhan. Nga si Kristo namatay ug nikunsad sa impyerno. Pag-ampo. Ug sa ikatulo ka adlaw na banhaw ug misaka sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa nga tanan. Karon kung ang impyerno tinuod pa nga kalayo, unsa man paglubong dito? Nga mga paso man ang mga tawo. Patanawa igsoon. Paminawa ang mga topic nga atong matun-an. Kung kanang impyerno nga gisgutan sa maong pag-ampo, kung tinuod pa nga ang gilubngan ni Kristo kining kunsad man sa impyerno. Kung kalayo na siya, unsa ang paglubong sa nagdayong nga mapasok man jud ka sa kalayo. Sa ato pa dili tinuod. Dili tinuod igsoon. Dili tinuod nga kalayo. Ngano man kana nga pag-ampo wala gibase sa balaang kasulatan. Ug labaw na nga kana nga pag-ampo sinumay-sumay. Tinumo-tumo. Mga pag-ampo igsuon nga wala kahimot isa Ginoo sa katurungan nga wala masukad sa balaang kasulatan. Kabantay mo igsuon sa atong natun-an sa miagi. Nagminsay si Apostol Pablo nga bisan pag dunay muingon nga gikan siya sa langit, usa siya ka anghel nga nagsulti og maayong balita. Ingon si Apostol Pablo og dili mabasa sa balaang kasulatan ang maong mensahe, ipatunglo siya. Ipatunglo. Ngano man ang mga tao igsoon grabe mobuhat og mga sugilanon nga dili tinuod. Unya ang Biblia ang mahitabo mura na lang hinuon og magic sarap. Kanang mga tinumo-tumo nga mga sugilanon mangita og mapabor-pabor. Dayon gamiton ang Biblia mao'y ibitsin. Para mulami ang ilang tinumo-tumo nga sugilanon. Dili ingon ana igsoon. Nakabantay mo kanang magtahi og pukot. Daghan ang gatahig pukot karon di naman kaay kakabantay aning pukot. Pero kung magtahi og pukot, kung kamao ka mo lantaw o kamao ka mo tahi og pukot, sa pagsugod gani sa pagtahi na sayop, pag-abot sa katapusan sayop. Nga naman, di man igsoon akong gisulti. Kung imong gamiton ang balaang kasulatan sa pagsugod, dili ka masayop. O sa pagsungko, dili gyapon ka masayop. Pero kung ang imong pagtuon sa kaluwasan, paggikan sa pagsugod na sayop,
hangtod sa pagsungko sayop tanan nganuman ug sa pukot pa dili man mao ang paghubang. Dili mauli ang balay sa iyang mata. Nganuman sayop ang pagsugod, sayop ang tapos busa ang balaang kasulatan igsoon nagsulti nga kanang impierno parehar na sa gitawag og kuan ra baron kalag-kalag. Kauban ra igsoon sa tarak-tarak. Maghimo o gani ka igsoon o mopalit gani ka og usa ka butang nga gitawag og tarak-tarak dili gina tinuod. Kanang dili tinuod. Magpalit gani kag usa ka buok balay-balay dili gina tinuod nga balay. Kung doon na gani pulong kalag-kalag dili gina siya tinuod. Kalag. Nga kalag. Nga naman puros ra ni igsoon bana-bana busa ato karong sundon dili relihiyon igsoon. Dili relihiyon kun dili atong susihon ang balaang kasulatan. Kay ipasusi, ipagamit sa Ginoo kining balaang kasulatan igsoon, ha? Kining balaang kasulatan. Ipagamit sa Ginoo kay mao ni ang iyang pulong. Ingon sa Juan 5:39, susiha ang balaang kasulatan. Makaplagan nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Niya sa balaang kasulatan igsoon. Karon, padayon ta. Kaning pulong impierno, dili mungod ni atong pinulungan. Og ang tinuod daghan nga mga tawo nga nagtuo nga kaning tawo nga mamatay dunay laing kinabuhi sa laing kalibutan. Kalibutan. Kalibutan mga sugilanon, mga minahal namo nga mga higala. Ang tao nga mamatay kay siya matarong, diretso to sa langit. Ha? Kadtong tawhana nga namatay kay daotan, diretso sa impierno. Abi ninyo igsoon, mga pinalangga namo nga mga higala. Ang ato nga pagtuon karon dili pagpanglatigo sa relihiyon, no? Kay atong natun-an sa miagi mga minahal nga higala ug mga igsoon. Kung atong gibati nga nasakitan kita karon sa atong pagtuon, maunay sign igsuon nga ikaw nakahibalo ug ning dawat sa tambal sa samad nga imo karon nga gibati. Mga minahal nga mga kaigsuonan, atong natun-an nga ang tao human mamatay dili na siya makakain. Dili siya makakain sa Ginoo. Munang kining atong kinabuhi karon nga ato nga gi batunan nga gasa gikan sa atong Ginoo. Mao ni ang panahon nga niya ang kinabuhi nga walay katapusan. Gusto nako igsuon nga masayra nato nga kining atong kinabuhi karon, kanang imong kinabuhi karon, kitang tanan nga adunay kinabuhi dinhi sa kalibutan. Bisag unsa ang atong relihiyon igsoon, bisag unsa ang imong denominasyon, pero niining mga taknaa timan-i ang atong pagtuon nga dili nato makaplagan ang kinabuhi nga walay katapusan dinhi sa balaang kasulatan mga kaigsuonan kun dili nato ipadaplin ang atong relihiyon. Ato ipadaplin ang atong relihiyon nga sala. Kay ako makasasala ug nakapasubo ko nimo. Pasaylo ako Ginoo aron takus ko makaduol kanimo. Ako nagahangyo kanimo Ginoo nga ang akong pagtuon sa balaang kasulatan imo kong buligan ug ayaw itawon itugot Ginoo nga ako matumpawak sa bakak nga mga pagtulunan. Ha? Ingon ani ang atong himuon igsoon. Nga ang atong pagtuon karon kung kita maigo man sa atong pagtuon mao na nagpasabot mga kaigsuonan nga ikaw luwason gikan sa sayop nimo nga pagtulong. Kay kining pulong igsoon nga impierno dili ni atong pinulungan. Sa laing pinulungan gitawag ni siya og Sheol.
Sure. Gitawag ni siya og Hades. Hadis. Gitawag ni siya og lubnganan. Ha? Mo ni reality. Dili kay impierno nga kalayo nga nagadilaam. Ha? Dili. Wala pa'y impierno igsuon karon. Wala pa. Tibuok naong sa kalibutan kung imong isuri wala pa'y impierno. Og labaw nang dili tinuod ang giingon nga human mamatay kay kadtong tawhana dautan tuag ito sa impierno. Og labaw nang dili tinuod igsuon nga didto sa impierno ang hari si Satanas nga yawa. Ha? Si Lucifer mo'y hari sa impierno. Siya mo'y musugba sa mga tao. Dili mao igsuon. Sa katarungan, nga gisulti ni Jesus Christ nga ang gitaggan-an anang maong kalayo Si Satanas. tanas. Kay mamumuno siya gikan pa sa Si sinugdan. Lucifer, mga Si minahal nga mga higala o mga igsoon, mao'y gitaggan-an anak nga kalayo. Ug kining atong pagtuon karon kung imong biyaan ang bakak nga mga mahawas ka gikan sa mga lingla ni Satanas nga yawa nga gipasumay-sumay ang mga tao sa kalibutan aron sila mutuo nga naay impierno, naay musugba sa kalayo didto human mamatay ang tao. Mga kaigsuonan, klaro og tin-aw nga ang tao gipasidan-an nata sa Ginoo nga sumala sa Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 5, nga kitang mga buhi, nasayod ta nga kita mamatay. Apan ang mga patay, wala na'y kahibalo, wala na'y kaalam, wala na'y pagdumot, kay ang ilang mga huna-huna, di kalimtan. Kalimtan na. Muna kung imong basihan, tagaan imong usa ka prueba, kung kinsa ang nagsulti og tinuod, ang tao ba o ang Biblia ba? I-try. Dunay usa ka pamilya nga mga batan-on pa. Ang asawa nagsakit og kanser. Ningon ang asawa kay nagsakit man siya kanser dong, magsabot. Mamatay gani ko dong. Kay kini akong sakit kanser, mawala man gyud ko sa libutan. Pero magsabot ta, ayaw gyud pagminyo dong. Kay magminyo ka, mubangon ko sa minteryo og tukon ta ka. Tungod sa sakit nga kanser, mga minahal nga higala o mga kaigsunan, namatay ang usa ka buutan o batanon nga asawa. Pagkamatay sa asawa, ipahiluna sa usa ka lubnganan, unya ning abot ang usa ka tuig. Nang asawa ang iyang bana, ug iyang gipakaslan ang iyang ikaduhang asawa. Unang gabi sa ilang kaminyoon, mga minahal nga higala o mga kaigsuunan, wala joy tuka nga nahitabo. Wala joy. Wag di asawa nga ning tungha. Way asawa nga ning tungha. Ning tungha. Pero unsay saan sa asawa? Ug magminyo ka, mubangon ko ug ako kang tukon. Kinsay nagsultig tinuod? Ang tao o ang balaang kasulatan? Ang balaang kasulatan nga mao ang pulong sa Ginoo. Dili magbakak. Now ang pangutana mga minahal nga mga higala ug mga kaigsuonan, unsa may paglaom? Ining mga nangamatay nga naas handumanan nga lungganan. Unsa may paglaom? Basa. Nag-ingon ang balaang kasulatan igsuon. Sumala sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28 ug 29. Ingon ang balaang kasulatan, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagisangabot nga ang tanan nga anaa sa lubong ug makabati sa iyang tingog ug ang nagbuhat ug maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi ug ang nagbuhat ug mangilad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. You see? Ang paglaom igsuon sa nangamatay karon nga naa sa mga handumanan nga lubnganan unya sa second coming ni Jesus Christ. Banahawon ang tanan igsuon. Dili man sila magdungan, pero banahawon gud silang tanan. Aron imong makita
ug unsa ang paglaom aning naa sa mga handumanan nga lubnganan. Mga minahal nga mga kaigsunan. Usa sa balaang kasulatan atong mabasa nga sa diha nga mamatay ang usa ka tawo. Imong makaplagan sa balaang kasulatan na siya nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Muna paglaom yun. Mao ni paglaom. Pahulay ug nagpaabot sa paglaom. Usa ka pananglitan. Kay banahon man, dunay pangutana nga motungan. Mayingon ang pangutana karon. Kay kadtong iyang ikaduhang asawa nga gipakaslan namatay man gihapon. Na pinakaslan. Nang asawa na pud siya gikatulo. Oh. Karon kay namatay man gihapon ang iyang pinakaslan nga ikatulo. Unya sa pagbalik sa Ginoo. Kinsa may iyang himuong asawa atong tulo. Kana muna yung mga pangutana. Di ba? Tinuod igsoon. Muna yung mga pangutana nga moabot sa unahuna sa taas. tao. Og labaw na nga mao nay naabot sa pangutana ni Kristo gikan sa mga tao. Ingon si Jesus Christ mga minahal nga igsoon. Wala gid mo katugkad sa gahom sa Ginoo. Aning kabanhaw sa mga nangamatay nga mga bana o asawa. Kung kapila sila namin niyo, wala na batian nila nga sama sa atong pagbati karon. Ani ata sa yuta. Ngani ata sa yuta. Ang ilang pagbati sama sila sa mga manulundan. Wala na pagbati sa pagkalalaki, wala na pagbati sa pagkababae. Wala na. So makita nimo mga higala o mga kigsunan adunay due process. Ang Ginoo igsuon puno siya mao puno sa kaalam. Siya ang atong Dios na ihatag niya ang tanan nato ang makikinan. Nganong importante kaayo ug bililhon kaayo nga labaw pa sa bulawan ang pagtuon sa pulong sa Ginoo igsoon. Atong hunahunahon igsoon. Gusto ba mo igsuon nga malipay ang Ginoo ninyo? Dili ba ta gusto nga makahibaluta igsoon unsay atong buhaton aron malipay ang atong Ginoo? Ingon ang Ginoo igsoon basa tag text gyud mas maayo. Giunsa pagsaysay sa balaang kasulatan mga kaigsuonan. Basa ta sa Proverbio igsoon kapitulo 27 bersikulo 11. Giunsa pagsaysay? Ingon ang atong Ginoo, anak, magmaalamon ka, kama elder. Oo. Ingon akong balikon igsoon. Ingon ang atong Ginoo, anak, magmaalamon ka. Ug lipaya ang akong kasing-kasing kama. Oo. Ha? Oo. Kana. Malipay ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Nganong malipay siya? Ingon siya pagsusunod pagkasulti. Aron matubag ko siya nga nagatamay kanako. Ha? Dili man ang Ginoo igsuon makasulti sa tao. Kundi sama kanamo karon nga nagkag-istorya ninyo. Gusto mo igsuon nga matagbaw ang atong pagtuon sa balaang kasulatan, ikalipay sa Ginoo. Nganuman, aron matubag nato ang tanan nga mga pangutana gikan sa mga katawhan nga wala masayod sa kamatuoran. Mga minahal nga mga higala o mga kaigsunan, mao nay kalipay sa atong Ginoo nga makahibalo mo sa kamatuoran sa balaang kasulatan aron matubag nato ang mga pangutana gikan sa mga katawhan nga wala masayod sa kamatuoran. Unya mga naog na lang sa lubnganan, elder nga wala masayod sa kinabuhi nga walay katapusan. Tulubagon gipud ra ba nato na evangelist? Mao na nga kita karon kaga pahayag ta nila. Yana. Abi ninyo mga igsoon, dugang pa. Mauroy panahon nga atong susihon ang atong balaang kasulatan. Kay doon ay gisulti din mga kaigsunan sa balaang kasulatan itong ipadayon, sumala sa gisgutan sa Proverbs mga kaigsunan. No? Atong nahibaw-an nga doon ay gisulti sa balaang kasulatan nga
Giingon dinhi sa 28 bersikulo 4, kadtong mobiya sa kasuguan, nagadaig sa taong dautan. Tama siya. Nganong ningsulti ang Ginoo nga kadtong mobiya sa iyang kasuguan, nagadaig sa dautan. Imong pamalandongon, mamalandong ka. Wala man ka magbuhat og dautan. Wala man ka manunob og tao. Pero ang gisulti sa Ginoo igsoon, imong gibiyaan lang ang iyang kasuguan. Buoti pasabot, Imong gitalikdan. imong gitalikdan ang kasuguan sa Ginoo. Oh. Ha? Karon, magkapangutana ka sa imong kaugalingon. Wala man ko kahimog sala. Og labaw sa tanan, wala man po ko'y kaso dito. Wala man ko'y kaso sa among lungsod. Wala man ko'y kaso sa among barangay. Magsimba man ko sa panahon sa pagsimba. Pero, igsoon, baliko na itong basa, sa Proverbio Kapitulo 28, versikulo 4, nag-ingon kadtong mubiya sa kasuguan sa Dios, nagadaig sa taong dautan. Buot ipasabot, igsoon, nga dili nato biyaan ang kasuguan sa Ginoo. Why? Nganong gibuhat ka nga tao igsoon? Nganong gibuhat ka nga usa ka babae? Nganong gibuhat ka nga usa ka lalaki? Gibuhat sa rasa sa basta ito. Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 13. Unsay gingon? Ingon ang balaang kasulatan igsoon. Kini mao ang katapusan sa mga butang, ang tanan nadungog na. Kahadluki ang Dios ug bantayi ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. You see? Ingon ang atong Ginoo igsoon. Gibuhat di ay nga tao. Usara ang atong tumong sa Ginoo. Atong kadlukan ang Dios ug atong sundon ang iyang mga sugo. Mao ni ang usa ka importanteng bahin nga atong matunan igsoon. Ngano magibutang ta sa yuta sa Ginoo? Nganong ni ata dinhing dapita gibutang? O asa tang suok sa kalibutan, maito man ka, magputi man ka, maggagmay man ka, madagko man ka. Mga minahal nga mga kaigsuonan, gibuhat ta sa Ginoo aron sa usa ka tumong atong kadlukan, atong dayigon ang atong Dios ug atong sundon ang iyang mga susugo. Diha nato mabase. Moingon ang uban nga kanang pulo ka sugo panahon pa man ng Moises. Wag yun ang ilang argumento. Panahon ng Moses na. Panahon naman ng Moises. Panahon ni Kristo. Wala naman may Wala kasuguan. naman na. Abin nyo mga minahal nga higala o makigsuunan. Ang tinuod lang. Sulayan ragon nato. Dili nato isalikway. Atong sulayan. Sulayan nato. Dili ta mutuman sa sugo sa Ginoo. Sulayan lang. Kaya wala naman kay kasuguan. Wala. Tunay tao nga magbinuang, patya. Di ba pusasan kag pulis? Di ba tinon? Mangutana ka, nganong gidakop man ka sa pulis, nganong gipusasan man ka? Tungod kay nakapatay ka. Buti pasabot na ay kasuguan. Nagpabilin. Nagpabilin, igsoon. Sulay kay pangawat. Na ay naka-witness nga tinuod yun nga nangawat ka. Nakuan pag yun, nabidyuhan. Nabidyuhan ka. Mga minahal nga higala og mga kaigsuonan, imong makita nga tuwa ka sa sulod sa presuhan. Walay pili ni, bisag kinsa. Basta makasala ka. Nagpasabot igsuon nga wala jud mawala ang kasuguan. Wala. Ngano man? Basa. Atong sulay basa ang tekstuhan nato igsuon. Sumala sa Mateo, giyon sa pagsaysay. Ingon igsoon ang Mateo Kapitulo 5, versikulo 17-18. Unsay gingon? Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako
aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propita. Ako mianay dili sa pagbungkag kundi dili sa pagtuman. Oh. Tanawa igsoon paminawa ha. Kinsa ning kasulti ani? Si Ginoong Hesus. Sige nung Hesus. Mm. Ingon din ang uluhan. Mm. Ang huna-huna ni Jesus Christ may tungod sa kasuguan. 18 ta. Kaysa pagkat tinuod, sultihan ko kamo. Nga samtang nagalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa na lang ka kudlit, bisan usa ka tulpok, hangtod ang tanan matuman. Ato pa igsoon. Ang gisulti ni Jesus Christ sayop o insakto? Insakto. Samtang nailangit og Nagpabilin pa. niyayuta. Oh. Samtang nailangit og niyayuta. Ang kasuguan walay pagasayloan. Naa. Busa man yung kag wala na kasuguan. Na. Mensahe na sa yawa elder. Oh, lagi. Nya ni ingon man gud nga kuan di ang pangutana evangelist ani. Nga ingon man Ginoo nga mintras nagapabilin pa o lungtad pa ang langit ug ang yuta, dili pagasayloan ang mga usa na lang kakudlit ni tulpok sa kasuguan hantud matuman. Pangutana, wala na ba'y kalibutan karon? Wala na ba'y langit? Wala na ba kay moingon man sila nga wala na kasuguan? Sa to pa wala na kalibutan, wala ni langit. Mo na igsoon. Ang atong pagtuon karon gisusi na to ang balaang kasulatan. Ug ako nalipay ko nga nakapatalinghog kamo mga minahal nga higala ug mga kaigsuon. Usa sa mga butang atong ipanudaghan nga mga butang atong matun-an nga maka pag-abot nato igsuon sa atong pag-review, no? Makahuna-huna ka nga wala gyud masayang ang atong pagtuon sa balaang kasulatan. Wala masayang. Nganuman, kung pila ka libo ang rasa sa tao igsoon. Kung pila ka libo ang mga pinulungan sa tao mga kaigsuonan. Kung pila ka libo ang ngalan sa mga simbahan nga niya karon sa kalibutan. Igsuon anigbalik sa Ginoo. Duhaon ra niya kapundok ang tawo. Duhaon ra niya kapundok. Usa ka pundok para sa kinabuhi nga walay katapusan ug usa ka pundok para sa kalaglagan. Magpili lang ta igsoon. Magpili ta aning duha. Kay bisan og unsa ang imong relihiyon, bisan kung saan pagluhod-luhod di mo mga kaigsunan. Sige kang lukdo sa imong relihiyon, pas-an ka sa imong relihiyon. Pero ang imong kinaiya ug ang imong pamatasan wala kay muti sa labing balaan nga Dios. Useless ang imong relihiyon. Nganuman, mubasa tag teksto igsoon, nayuban maingon nga, pagkagamay ra gud ninyo. Gamay ra. Pagkagamay ra gud ninyo. Mao gini katarungan, gamay ra mo. Nya kami perti gud bing daghan. Minilyon gud mi. Pila mi ka milyon, kamo gamay ra mo kaayo. So, mubasa tag teksto igsoon. Para matagbaw ta nga dili ta magmahay. Mubasa tag teksto sumala sa mabasa sa Lucas igsoon. Basa ta sa Lucas. Sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 32. No? Sige ingon. Ingon siya, ayaw kamo kahadlok gamayng panon. Daghan gamay. Gamay. Yes. Ingon si Kristo. Ayaw kamo kahadlok gamay nga panon. Kay kahimutan sa inyong amahan ang paghatag kaninyo sa gingharian. Dili daghan igsoon. Gamay. Karon kay gamay man mga kaigsuunan. Ikaduhang prueba ang giingon ni Jesus Christ. Kapitulo 7 igsoon. Versikulo 13. Kung sa gisulti sa atong Ginoo. Ingon dinhi siya ikaduhang prueba
Unod ikaw agi sa pultahan ng singpit. Unod tagamay. Asa pasudlan minahal ni kana dito. Sa lapad ba dalan o sa singpit? Sa singpit. Ngano man nga diha man ta pasudlon sa singpit, nga dili man ta magkatapad dihang lakaw daghan. Singpit man ni. Unsa may buot ipasabot aning singpit, kining hunong man ta aning kama. Ang buot ipasabot mga minahal nga kaigsuonan kay singpit ni, ang Dios mo'y magbuot nimo. Ang Dios mo'y magbuot nimo, dili kay ikaw mo'y magbuot. Oh. Ang Dios mo'y magbuot nimo. Padayon ta igsoon atong tiwasog basa ha. Ingon siya. Kay dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan ug daghan ang nagsulod agi niini. Na imagine unsa lang ang pultahan nga gisgutan sa atong Ginoo igsoon. Pasudlon ta sa gamay nga dalan, sa sigpit nga dalan. Kay matud pa niya dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kalaglagan. Og matud pa niya og kini mao ang gisubay sa labing daghan. Sige panghambog mo. May daghan. Panghambog mo nga minilyon kamo gamay ra mo kayo. Basig kamo mao ang naigo sa atong gibasa karon. Mga minahal nga mga kaigsuonan, sa 14 atong padayonon, kay masigpit ang pultahan ug higtin ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug jutay ra ang nakatultol niini. So, jutay ra jud. Jutay ra. Imagine. Yun. Ngano nga sa panahon sa pagwali ni Jesus Christ didto sa bungtod sa mga olibo. Ang anak sa Dios mga kaigsuonan nagwali. Ang iyang wali hinumdumi ninyo sa panahon sa mga adlaw ni Noe. Sa tibuok kalibutan nga kalaglagan usalang ka pamilya ang giluwas. Walulang katao ang naluwas. Igsoon. Wala may gisulti dito nga luyo sa nangalaglag dito. Buhi pa sila. Wala. Ang gisulti sa balang kalusulatan, laglag yun ang tanan na dunay kinabuhi. Ang gawas sa arka. Wa Ug gyud niadtong panahon na usan lang kasakyanan ang naglawig tibuok kalibutan, ang arka lang mao ang naglawig. naglawig. Mga minahal nga mga kaigsuonan, basihan nimo sa minilyon nga mga nangalaglag ngano man nga duna ra man gamay ang naluwas. Buot ba ipasabot na sa ato na pud nga kalaglagan karon mas daghan ang naluwas? Unya gamay ra ang dili maluwas? Mura ba ni gibasihan mga minahal nga igsoon ang panahon sa kalaglagan ni Noe? Makita Mateo 24 versikulo 36. Di lang na to basahon kay madugay na ta. Maapsan ta sa oras. Imong makita mga kaigsunan nga gipatin-aw ang mensahe ni Jesus Christ ngadto sa katawhan nga naminaw tungod sa hitabo sa kalaglagan sa panahon sa mga adlaw ni Noe ug mao usab unya Ang mahitabo. sa second coming. Atong andamon daan atong kaugalingon igsoon. Dili na to isalikway ang atong pagpaminaw sa pipila ka mga gutlo dinhi sa live sa lanog sa kamatuoran. Ngano man mao ni butang nga importante bahin sa atong kinabuhi. Gusto sa Ginoo mga kaigsuonan nga karon nga buhi pa ta, nakahibalo na ta. Unsaon na to pagtubag kanang mga tao nga walay alamag may tungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Kanang gisulti ni Jesus Christ sa Matthew 7 versikulo 21 nga dili ang tanan nga magatawag kanakong Dios ko makasulod ka sa langit. Kadto lang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Meaning dunay ipabuhat. Dunay ipabuhat ang amahan ngadto sa kayuta. Nga dinhi sa yuta ang kalipay di ay sa atong Dios. Mga minahal nga mga kaigsunan, makahibaluta dinhi sa balaang kasulatan aron atong ipaambit ngadto sa mga tao nga importante di ay ang pagsunod sa kasuguan sa Ginoo. Daghang gingon nga evangelist nga
pagkakaroon imumudungo nga sampit o Ginoo. Daghang sampit og Diyos ko. Pero Sabi ninyo. wa gi magsulti evangelist nga daghan kayong luwason, gamay ra jud. Usa sa mga butang nga dili nato makalimtan igsoon before ta mo pahulay ining tagnaa. Mga minahal nga igsoon dili nato sayangon ang atong pagpaminaw. Dili nato usikan ang panahon. Sulod sa usa ka oras, hulamon namo ang inyong igdulongog. Kamo nga naglingkod karon nga naminaw sa atong mensahe igsoon. Kung makadala mo og hamiling kalag nga makapaminaw sa lanog sa kamatuoran, mga kaigsunan, kanang tawhana sa pagbalik sa Ginoo, kung kamo mo'y naka-invite nga nakapaminaw siya sa lanog sa kamatuoran, tungod sa inyong pagdapit sa iya, purong-purong nga mabatunan sa inyong kaugalingon nga nakahibalo siya sa kamatuoran. Miingon niya siya didto sa langit, igsoon, ug wala pa ko nimo pahibala. Dili ta magkita Makita din din sa langit. Nganuman imong makita unya mga igsoon sa second coming ug unsa ang mahitabo ining kalibutan nga atong gipuy-an. Tungod kay naa mabasa tin-aw nga makita nato mga minahal nga mga higala ug mga kaigsuonan nga ang mahitabo sa mga tao nga wala magtuman sa iyang kasuguan. Kadto mga tao mga kaigsuonan nga nagpalingog-lingog sa pagpamati sa kasuguan, imong makita og unsa ang mahitabo ini nga kalibutan. Mga minahal mga kaigsunan, katapusan mga higayon atong ipahibalo ninyo nga kaning pulong imperno dili na tinuod. Kanang pulong igsuon nga nagdilaab nga kalayo karon kay kadto kay daotan diretso gito sa impierno, kadto kay maayo diretso sa langit, mali. Mga minahal nga mga kaigsunan, ang pulong impierno dili na atong pinulungan. Ihana sa mga katsila. Oh. Gitawag na igsuon og lubnganan. Atong bantayan. Mo bitaw nga ato yung masinati ang ato mga pinulungan kay ang pulong igsoon impierno mao nang lubnganan. Kung kanang pulong nga lubnganan ug tinuod pa nga naay kalayo diha sa lubnganan nga nagay dilaab, unsa ang paglubong ng mga tao? Amag yun. Sa mga pag-adto dito. Unsa ang pag-adto dito pati man ang inita? Pag-inita. Mga paso ng mga tao diha. Otro po sila nga malubong po diha kay mga matay man. Tanaw bitaw si Sadrak Mesach ug si Abednego. Ang katong mihagbong kang Sadrak Mesach ug Abednego noon sa nitabo nila di ba nangamatay pud sila tus kainit. Gani hudno lang to, evangelist. Na. So makita nimo nga dili tinuod. Why? Basa tag teksto aron mahibawon gyud nato. Sige, Basa evangelist. kitag teksto kay may manang mubasa kitag teksto igsoon Oh. para ato yung mamisyor ug unsa gyud ang hitabo. Unsa giingon igsoon Usias. Yes. Usias igsoon kapitulo 13. Versikulo 14. Sige ingon. Ingon ang Ginoo ang kagul-anan 14. Kapitulo 13 versikulo 14. Pagalukaton ko sila gikan sa gahom sa Siol. Pagatubson ko sila gikan sa kamatayon. O kamatayon, hain man ang imong mga hampak. O Siol, hain man ang imong paglumpag. Ang pagbasol matago gikan sa akong mata. Ang pulong di ay igsoon Siol, mao ni ang lubnganan. Mao ni naa diha ang kamatayon. Murang karon sa atong kamatayon, mao na diha patubang lubnganan. Karon sa ato karon sementeryo. So mo ni ang buot ipasabot. Dili kay kanang Siol, kanang Hades, kanang impierno kalayo. Dili mao. Dili mao.
Ato nang nakita karon igsoon og unsa ang kamatuoran. Munang nag-ingon ang balaang kasulatan igsoon sumala sa atong gibasa sa Proverbio 27 bersikulo 11. Anak, ingon ang atong Ginoo, lipaya ang akong kasing-kasing aron matubag ko ang nagatamay kanako. Kisay mo tubag igsoon? Kitang tao nga nakabalo sa kamatuoran. Oh. Kitang tao mutubag sa diya nga matubag nato ang ilang mga pangutana mahitungod sa kasuguan ug unsay buhaton, nalipay ang Ginoo sa gibuhat sa mga tao nga nagsunod sa balaang kasulatan. So, ani mga kahigalaan, mga kaigsunan. Kung doon na mo'y nalibugan sa atong pagtuon karon sa balaang kasulatan, diha sa comment section, pwede ninyo ipaabot sa amo ang inyong nalibugan. Pangutana mo sa mga pulong nga inyong nalibugan. Kaya ada doon na magyutay kalibog mga kahigalaan, mga kaigsunan. Mao nga, pangutana mo, haron nga sa sunod higayon, amo nang tubagon, pipila ka mga gutlo. No? Sa sunod na tong panagtagbo dinhi sa kahanginan. Mao ning orasa mga kahigalaan, mga kaigsunan, ang panahon dili na mutugot. Busa gihangyo mo nako nga sa sunod higayon sundon gyapon ninyo ang programa niining lanog sa kamatuoran. Kamatuoran ang atong ginasulti, wa ta magsulti sa ato ang unsay mga tradisyon, kundili pinaiagi gyud sa balaang kasulatan. Kaya ang mga katawhan sa Dios wala nagasunod og tradisyon, kaya ang tradisyon di yun na makaluwa sa tao. Ang makaluwa sa tao sa ato ang espirituhanon nga pagkinabuhi, wa gyulain kani ra gyung balaang kasulatan. Kaya ang balaang kasulatan pulong kini sa Ginoo, pulong kini sa Dios, o diha sa Juan 1:1 sa sinugdan maong pulong di ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong. Bot ipasabot nga ang kining pulong nga niya sa balaang kasulatan mao kini ang Dios. Mao kini ang Dios kay mao kini ang pulong sa Dios. So, mga kahigalaan, sa sunod higayon, kung doon na mo ipangutana sa inyong nalibugan, diha sa comment section. So, ang panahon dili na mutugot, gihangyo mo nako tanan mga kahigalaan, magigsunan sa pagduko sa inyong mga ulo, mag-ampot na, magapasalamat kita sa atong Dios. Amahan na mo nga naasa kita sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa kahagayonan imong gihatag kanamo. Daghang salamat sa panahon nga imong gihatag kanamo. Daghan usab salamat sa kinabuhi nga among nabatnan hantod ni ining orasan. Amo na nadungog Ginoo ang imuhang mga pulong pinaagi sa balaang kasulatan. Nagampo kami kanimo, nangaliya kami kanimo nga ang among kasing-kasing imong giablihan ug imong gihatag kanamo ang langit nun nga kaalam nga mao kini makatudlo kanamo sa pagkinabuhi nga labing duol diha kanimo. Sa among kaugalingon wala kami arang mahimo kay tao kami o wala gayud kami gahom sa pag ablin ini, kundi ikaw lamang ang dunay kagahom sa pag-ablin ini, haron nga ang tanang mga pulong amo gayong masabtan o mahipatig kini sa among hunahuna sa pagsunod kanimo sa matinud-anon gayon hangtod sa adlaw sa imong pagpadayag. Nining orasa, magabulag-bulag kami, paingon sa tagsa-tagsa namo, kapinoy-anan, ikaw magauban o magapanalangin ka namo, ilabi na sa mga katawhan nga naa silang panimalay, nga nagasunod sa maong programa lanog sa kamatuoran, imuusab sila nga ubanan, imuusab sila nga panalanginan, ang tambuanan sa langit, imuhang ablihan, sagbubo nini, haron sa ingon, ang tanang mga butang nga gikinahanglan mabatnan samtang ani pa kami ining naong sa kalibutan. Ang mga tawhan nga anaa sa nagapuliki sa pagpangita sa ilang inadlaw-adlaw nga panginhanglan kalabot sa pagkaon material, panalanginan mo nga dili sila kakabsan niini. Ang anaa sa mga patigayon imong panalanginan, ang anaa sa pagpanguma, pagpananom, pagpamuhi og hayop, ingon man sa panagat nga diin mo ilang gisukaran sa ilang panghinabuyan, panalanginan mo nga diin dili kakabsan
samtang aniapan ininaw sa kalibutan. Ingon man usab ang mga kaigsunan nga ana sa balatian. Ituy-od Ginoo ang imong mga kamot sa paghikap kanila haron mabat na nila ang kayhuan sa ilang mga sakit nga mitakboy sa ilang mga kalawasan. Haron sa sunod higayon makahimo sila sa pagpaminaw sa imong mga bilihong pulong pinaagi sa kahanginan niining programang Lanog sa Kamatuoran. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin nga imong gihatag kanamo sa panahon ug ingon man sa mga hangin ug tanang butang nga imong gihatag kanamo nga diin mo'y amuhang gipahimuslan nga samtang ania pa kami ininaw sa kalibutan. Salamat Ginoo sa pagtubag sa imong pagampo kay kini tanan among gisalig gitugyan pinaagi kang Hesukristo nga imong bugtong anak among Ginoo ug manluluwas. Amen. Amen. Mga kahiglaan sa sunod higayon. Giinbitar ka muna mo sa pagpaminaw sa maong programa haron sa ingon atong mabatnan ang kaluwasan pinaagi niining balaang kasulatan. O ang oras din na mo tugot kini sinunoy pasukin uban ni Evangelist Wilfredo Bandibas og sa tanan nga mga kaigsunan nga nagsunod niining programa magaingon sa sunod higayon ug kami mao ang mga original nga mga Seventh-day Adventist. Daghang salamat mga kahigalaan, mga kaignuhan sa inyong pagsunod niining among programa.